So hi guys, so karon di ay is nanasag ko laing i-share sa inyo nga pang low carb diet. Og anyway guys, maayo daing adlaw sa to ang tanan no. Og anyway guys, before dita magsugod, so gusto lang nako i-clarify sa inyo nga naudlot na sa di ay ang ako ang diet before. Mao nang makita gyud na ninyo nga nibalik na pud og dako ang ako ang nawong please lang. Kay kani man gud akong hormones is pala decision jud kayo ni og dali ra sad kay kung mutambok please lang. Pero this time is di na gyud ni kabuot ang akong hormones kay lagi mo balik nako og diet. Mao nang pagpuyo diha mon charot. Ug kani nga food guys is dali ra jud kani siya i-prepare og sayon rasad kaayo ni. Og tipid rasad kay ni kay lagi pag mag low carb diet ta og mag no rice diet ta is gamay ra ta dapat og kaunon. Og kani akong giandam karon guys is pangduha ni kakan-anan nako mo na ang ako ang breakfast ug lunch nako ni kaunon. Og first day guys is nagkailangan lang ta ni og lettuce, pipino, kamatis ug breast chicken. Og kana ding onion guys is optional ra na kung ganahan mo mag-onion pwede sad mo mag-add ana. Og kani ding chicken guys is ako ni siyang giperito then ang oil inyong gamiton kung wala mo'y olive oil pwede ra pod vegetables oil. Og kailangan ra sad kay nato og gamay nga oil kay lagi non-stick man po nang atong gigamit. Og before sa di ako malimot anino so nag-add sa di ako isa ka large egg ana. Kay lagi ang gusto ko mahitabo sa pagbalik nako og diet ba. Kana bitaw mag 7 days ko nga high protein low carb diet. Mayon tag makaya pa ni nako kay lagi na udlot naman sa dakong diet so maglisod na sad ko ani please lang. Marag mag-adjust na sa dakong hunahuna ug ang ako ang tiyan ani. Mo na kung nagplano mo nga mag-diet so kailangan jud nga mag-diet mo is tuloy-tuloy kay para dili na sad mag-adjust ang inyong tiyan ug ang inyong hunahuna ba. Kay sa tinuod lang lisod jud kaayo magbalik og diet na sad. Kay lagi magkalisang-lisang na sa tong hunahuna nga gusto na sa tamukaon og pirmi lami na lang jud. Pero kawa man tay mahimo kay lagi piling gwapa man lagi ta ani. Mo nang huy for the go ato na lang jud ning panindigan nga mag-diet na lang jud ta nigbalik. O sa pag-slice di ay sa atong mga food karon guys is kamo nay bahala kung asa mo mas prepare ba. O kana di akong itlog guys is ako na siyang gipaibabaw sa kuang kanon kay para makatipid ko sa kuang time. Ug makatipid sa ko sa gas kay lagi isa ra man sad na siya kabuok. Ug nag-add na sa ko ana og maling. Ug kani din akong idea sa ko ang diet journey guys. Ug kani mga food nga akong gipang-andam para sa akong diet is pwede sad ni ninyo sunon or pwede sad mo nga di mo musuon ani. Kay lagi man lain tag idea or lain tag pamaagi para muniwang ta. Ug mag-plating na dayta guys kay para makita nato ang food nga ato ang gi-prepare ba. Ug kung tan-awon ninyo guys is maragdaghan ra siya sa inyo hara ng pananaw guys please lang. Kay tagagmay ra kay na akong gikuha kay ang akong lettuce manggod is ang klase is katong marag repolyo ba. So bali duha ra ka dahon nga lettuce ang ako ang gikuha ana. Ug sa pipino sad kay half ra sad nga pipino ang ako ang gikuha. Ug sa akong chicken is gamay ra sad kayo na. Kay kana tanan akong gi-prepare karon guys is enough na para sa ako ang breakfast ug sa ako ang lunch. Kay kani akong giandam karon is dili ko ni siya pwede nga kauno na ko ni tanan sa isa ka lingkuran lang. So inana di ay ang disiplina na ko mag-diet. So sometimes is kay sa jud ko pwede mo kaon sa isa ka adlaw. Pero lagi karon is mo pay pagbalik na sad nako sa diet so dili na ko pwede kalit-kalito nang ako ang lawas ug akong nauna. Mo nang kailangan kaduha sa ako mukaon sa isa ka adlaw karon. Pero pag maka-adjust na kuntian ug akong nahuna is balik na sad ko sa 1D18 ba. Og anyway guys, dire na dito mag-end ug mora sad na ako i-share sa inyo kay lagi man tas na kay atong video mo nang bye mo oy.